Tawanan na to nitong bana kay para mo sa mutig siga ang mata niya ba kay mayor ba kay ni siya kay sige Facebook unya mga kita na magsiksi dayon na exam nya maabot ka tubangan kalit-dalit kayo maka padaon dahil siya gilantaw masiksi ay nitawanan ni ay bala ni kaor dito ato din utanan kay dili ba po maayo ay di po ba mayor pag sige kaor do nga tambok kay doon kay ta high blood ana maglikay ta utan sa ta nya parisa na to aning utano na to ning okra danlog kayo kami gini utan Bisaya ay baulang sus utan mo na utan Bisaya wow muna nga utan Bisaya parisan og buwan nga danggit dami gining buwan nga danggit pero dili na po ta magpatama aning buwan kay kuya po kayo sa high blood ining parat pero ang number 1 jud baka high blood sa tinuod lang mga pare kaning white kwarta ay kinabuhing pobre pero sige lang basta healthy so asar mo to kung bana ay unsar mo to ay hindi taon siya mapakinabangan itaon ay sige ra mag Facebook may raman ning tawhana sa kaon oy sige padako sa lawas sige panguot ora pud dako niya ha may paning talong may paning talong dako ay di ta magyama-yama oy kay pagkaor day ni la oh ay sa drebe tabangay ko drebe ay sige Facebook dia sa tawanan ni kaor may ban ana ni ugtas pud ani ay nataw ko drebe siksi ana na pug ka siksi mura ba kasarang mapinda ko ya ha la oh sa ka ani mo eh sige ra pilo ko saba eh mura hina ko saba dili ka sige kaput-kaput mo naro ko inaunaan ba dili sige kaput-kaput ana ay ko ina ako ana nakakakuan sige kaput-kaput ana una na pagkato ng mga ex mo pod nga ingot ako nagnuhod ako sa ex katawag gani ko nakatawa mo ka nagkuput ang talong na di ka guna adto dai wala ko ni ginauna oy dami kaning talong isagol sa utan ano utan ni kadi ay usa utan na Bisaya na utang Bisaya ana sa utang Bisaya ang lami tabangin ko be tabangin si Facebook dito ay sige makayang-hayang kadako kasulawas oy usa may basugon man ako tabangin ko harusan ang kamunggay ala dire tabangin ko dire kuya be ana di ko kabalo mo haros ang kamunggay be ay kamunggay harusan ako ba yung suguon man kamunggay nga di ko kabalo ani mo hagpat ay sige mo oy so alam sige magkahigda tabangin ta dire dito kubras kusina oy kapuya pata magatan ko eh tapos ang bulan ko aning gata kay para since oil po hindi ko na maoon wala nang kamunggay mahagpat ang kamunggay gusto mo ganang kaon trabawan kita ta ko bapos ka boy di ako na lang marapak pa kan kamunggay mura pa ko sa bana ni ay yaman mo alam mo to ka kani kinaon ni pati naghanap bukog go ana o nagkaros ang kamunggay ana ko bukog ana gyud na di ko kabalaan eh ay na lang ako na Diyos ani pagkagod dito globe kay magtulog ko sa utan si ano po sige po tulog na po magkagod na po ko alaka di kagod ko nimo alakag na kay magutan na chins oil ta uya sige batay ha sige dili na namin utan nimo lami pa nako ikaw bala ka dali ako ni kaguro tani mo di ko puslan may ra gikas kaon jud ay tapadako ay si pamoy bilo yung bata may ra kasi gata og siksi nya makita ganita dahil nimo isog nimo makita na abot ganita dahil nimo i-minimize sa ubos vitamins mo sa mata mga siksi mga lalaki na ampay mananamo ang vitamins oy itix may banig vitis parang anong lawas mo sa lagsik layo ka sa high blood ito ba elisi po tayo singgit imura ang muso ko na kagasawa ron dili na gani kura na ito kura dali kay magkata ko kumana noon i-impose na pati-paita ginoo masuko ka suguon tuliil ba kabalo tanawa rin yung hinarusan sus di dyan napuslan kasapa di ko kasawa ay sige may panugon ang asawa ay kapuyo ay di na ko chika to mga siksi sa Facebook sus buong ko ni kagod ay kapuya no bra ay manginaya kay Jilly helmet uy ang asawa ay sige panugo tapos yung pagkaguron kapoy mo kagod kini usam ni kong lubi mo namin lugar sus may tayo suwa sakit uya na kinabuya kita may pagkaguron pagkabi kita rin yung kagod sus kapuya
Sawaha yung ilis ko kasawa eh. Yan ang ganahan ng Amerikanag bo. Kunya ang naong Bisaya. Kuya eh. Asa na may tawanan ni Gisugo pakon ko ng Globe. Ay bayrang man ni siya sa sige panglantaw og mga siksig babae na Facebook. Sugo ang porti mapagkadugaya. Anta di kinakoron. Lulod ako tanan. Last na lang ni. Gata ni uwang. Lab! Lab! Oh! Asa may tawanan ni pakagod. Uy! Kapuing bra. Uy! Kalo! Naginusin pa lagi ka nagpakagod lagi! Ano ang lima mo nagitawag na para di disgrasya sa kakod? Inausap yung tao no? Kakod ko kulangin namin. Kaya ako ni mo nagkasinihilwit ka ka! Mga nabi! Mga nabi! Dito ka magpusan! Dito ka magpusan ka! Nagkagod ka ako! Sige na magkapangalan ako sa inyo. Nagaran ng GC sa inyo ako ni mo eh. Naghilwit-hilwit ka tao ka! Ano tinugayan mo? Pabraw di magpusan ang tao ba? Mo di ay nagdugay ka! Naghilwit-hilwit ka! Eh, ikaw, kapuyan mo, ikaw. Ako di dugay kayo kay tingin ko ana di ay. Tawana di magpusan ta ako rin ano ro. Sus kinuot ko ni tawana ni. Dili pusan ta rin tawana ni. Sikira ko. Nagdulan pag helmet.